Mayong buntag sa atong tanan. Amen. Ang tanang nakadawat o panalangin sa atong buhi nga Dios mo siya gitong thank you Lord. Thank you Lord. God is good and all the time. Yes, Lord God. Ato kayong pasalamatan ang atong buhi nga Dios tungkol sa mga panalangin nga atong nadawat karong si manahon na no. Dili kayo ta magluya-luya mga igsoon. Akong gina-encourage ang tanan nga ihatag ang pinakahugyaw nga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Atong gamiton ang atong mga kamon alang sa pagpakpak o pag-awit sa atong buhi nga Dios. Ayaw pagluya-luya sa pagdaig ka
bala ng atong buhi ka Dios. Yes, Lord God, dalag mo pagayon Ginoo ning kabuntagon, Lord. Pagkaanindot gayud mga igsoon kung kitang tanan magkahiusa diha sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalag mo kagayud Ginoo. Amo kang ginabayaw o Dios. Sa kanasuran, Lord God. Hallelujah. Praise your holy name, Jesus. Pinapataas, O Diyos. Dalay kang wala na lain pang asama kami. Wala'y nakatubong sa mga gibuhat mo. Namot na ang tanang butang sa mga puno. Sa iyong mga kamot, nahulma ako. Wala na lain pang asama kami. Wala'y makatubong sa mga gibuhat mo. Namot na ang tanang butang sa mga puno. Sa iyong mga kamot, nahulma ako. Bayawan ko ikaw, tubuan ko ikaw. Kanimo ang pagdaig, pagsimba o pag-awit. Halaran ko ikaw, pasidungan ko ikaw. Takos ka nga mo tawad sa among pagpasalamat. Wala na'y lain pang asama kami mo. Wala'y makatubong sa mga gibuhat mo. Namot na ang tanang butang sa mga puno. Ug sa iyong mga kamot, nahulma ako. Bayawan ko ikaw, tubuan ko ikaw. Kanimo ang pagdaig, pagsimba o pag-awit. Halaran ko ikaw, pasidungan ko ikaw. Tapos ka nga mo tawad sa among pagpasalamat. Tapos ka, O Diyos, sa tanang pagpasalamat, Lord God. Imo ang tanang pagdayeg, O Diyos. Hallelujah. Kanimo ang tanang pagdayeg, ang kadunggan ug ang himaya. Kanimo ang tanang kusog ug gahom. Kanimo ang tanang pagdaig, ang kadungganan ug ang himaya. Kanimo ang tanang kusog ug gahom. Kanimo ang tanang pagdaig, ang kadungganan ug ang himaya. Kanimo ang tanang kusog
Dios. Yes, Lord God. Ikaw lamang gayon ang among pagasimbahon, O Dios. Tungod sa imong pagkabalaan, Lord God. Hallelujah. Among kang ginapa. Taas, O Dios, diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Ug among ginapaubos ang among kaugalingon, O Dios. Hallelujah. Sa tunay kong korona mo, nagidusok sa imong ulo. Tungog himaya, O Dios, para lamang gayud kanimo, Lord God, nga mao'y among bugtong manluluwas, O Dios. Salamat gayud, Lord God, sa imong pagkamaayo diri kanamo, Lord God. Salamat sa kalipay, O Dios. Salamat sa kadaugan. Salamat sa kusog nga imong gihatag diri sa matag usa kanamo, Lord God. We praise your holy name, Jesus. Ikaw lamang ang angayan sa among mga pagdaig ug pagsimba, Lord God. Kay ikaw lamang ang gamhanan sa tanan, O Dios. Ikaw ang sinugdanan namo ug ang among katapusan, Lord God. Angayan ka sa tanang pagsimba, Lord God. Hallelujah. Imo ang tanang pagdaig, Lord God. Kanimo lamang kami musimba, O Dios. Ikaw lamang ang balaan sa tanan, Lord God. Milagroso ka nga, Dios. Wala imposible diha kanimo, Lord God. Maong amo kang ginadaig, Lord. Amo kang ginapasalamatan, O Dios. Atong kantahon pag-usab mga igsoon nga kinasing-kasing. Atong isurrender ang atong kinabuhi alang lamang sa atong buhi nga Dios. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya. Ug kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God. Kanang dungog himaya para lamang kayo kanimo, Dios. Yes, Lord, imo gayon ang tanang dumo ug himaya. Tungod kay ikaw man ang Dios nga takos nga pag-aalagaran, pagasimbahon, pag-tugyanan sa tanan ng mga butang na ining kinabuhia, Ginoo. Lord, nagapasalamat kami nga kanimo ni taknaas kabuntagon sa imuhang wala gayoy paglubad na gugma nga gipakita nga ni kanamo bisan luyuman sa amo ang mga kapakyasan nga nahimo diha kanimo apan ang imuhang kaluoy ug gugma padayon nimo nga gipasinati nga ni kanamo, Ginoo. Salamat sa mga pagsulay, mga problema, mga nagkanalaing mga unos sa kinabuhi, kay kini Ginoo nasayon kami, na kini imong gitugot, aron kami mahimong malahutayon, mahinumdom nga na kanimo, maghahatag og panahon nga na kanimo, Ginoo. Kay kun kami Ginoo, hayahay, kun kami Ginoo, walay mga unos ug mga pagsulay sa kinabuhi, may mga posibilidad na kami malimot nga na kanimo, Ginoo. Lord, pasaylua kami sa tanan namong mga sala nga nahimo diha kanimo, Ginoo. Nasayod ka, Ginoo, sa amo ang kinabuhi. Ang among kinabuhi, ang among kasing-kasing, ang among hunahuna, dayag gayud nga kanimo. Kay diha kanimo wala may matago, Ginoo. Pasaylua kami, Ginoo, sa tanan na mga lama sa kinabuhi nga among nahimo nga mo'y hinungdan nga usahay di gid ka malipay sa mga kinabuhi. Ning taknaa sa kabuntagon nagapaubos ako sa kong kaugalingon ug nagahangyo nga na kanimo na ikaw magapakita sa imong pabor na ining imong mga katawhan pinaagi sa paglig-on sa ilang pagtuo ug pagsalig nga na kanimo aron dili sila madaog sa mga kaluyahon ug sa bisan unsa na mga pagsulay sa kinabuhi nimo. Sa tanan nga adunay mga balatian karon bisitahi sila, kaluy sila, Ginoo, anaa ba sila sa ospital, balay, buasa man ron sila, Ginoo, nga nagaanto sila mga balatian, bisitahi ug ayuha sila diya sila mga balatian. In Jesus name I declare and speak healing nga na kanila, Ginoo. Padahil usab ako nagaampo sa tanan nimo mga alagad karon, I pray for wisdom kanila aron makahibalo sila sa pagpanudlo sa pagpangwali sa mga pulong na buot nimong ipatudlo ipawali nga na kanila, Ginoo. Ako padayon nagaampo usab nining among panggobyerno na padayon ka na maga-intervene nining nga nasod tungod kay kini nga nasod daw wala na nagmadlokon kanimo.
Although kami giila nga the only Christian in Southeast Asia, Ginoo, but still daghan na mga tao, Ginoo, nga daway mga Kristo ang ilang mga kinabuhi. And even sa mga opisyales sa gobyerno, lokal ngadto na sa national, nga daway mga kahadlok kana kanimo, Ginoo. I pray nga diha silang kasing-kasing, Ginoo, mubati sila kahadlok kana kanimo ug mamuhat sila nga diin para sa ikaayo sa mga Pilipino, Ginoo. Padayon usab ako nagaampo, Ginoo, sa nahimong biktima sa linog diha sa may Sarangani, Davao Occidental, General Santos, Ginoo, o sa uban pa ng mga dapit, Ginoo, nga diin daghan ng mga balay, mga property ang nangadaot ug labaw sa tanan, adunay mga kinabuhi nga nakalas. I pray for comfort nga na kanila ug ako nagaampo nga tabangan nimo sila na makabangon, Ginoo, gikan sa mao nga trahedya o gikan sa mao nga kalamidad nga ilang nasinati, Ginoo. And even sa naitabo, Ginoo, nga linog dito sa Venezuela, Ginoo, sa laing nasod, I pray for comfort, Ginoo, sa tanan nga nawat-an o sa mga nawat-an sa mga minahal sa kinabuhi. Kaya adunay mga libuan ka mga tao na namatay ug libuan ang mga nangasamdan o mga wala. I pray, Lord, na diha nga nasod, Ginoo, imuhang ipakita ang imong kaluoy ang makabangon sila, Ginoo, sa ilang mga gidangatan, Ginoo. Sa among pagpadayon karon, empower nimo kami sa imong balaang espiritu. Ayaw itugot, Ginoo, nga ang kaaway magatugaw sa amo ang hunahuna sa among kasing-kasing, Ginoo, hinuon. Tabangan nimo kami nga ikaw gayon pasintro sa among kinabuhi. Huwag ginasali kinatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Palihog ko manglingkod ang tanan. Ug adto ta sa atong offering mga igsoon, maghatag gayud kita sa atong buhing Dios, gadunay kalipay sa atong kasing-kasing. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Dayon na ang Diyos, kung salig na niya, sa malibayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Dayon na ang Diyos, kung salig na niya, sa malibayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malibayong kasing-kasing. Hallelujah. Mag-aampo ta. Yes, Lord, nagapasalamat kami ini sa lapi kinitahan sa imong katawhan. Sa gihapon padayon ko nga nagahangyo nga na kanimo nga ikaw, Ginoo, magatudlo, magagiya kanamo usaon sa pagdumala nini nga sa lapi, Ginoo. Diin dili kami, Ginoo, manubag nga na kanimo, Ginoo. I pray, Ginoo, na panalanginan nimo ang imong mga katawhan, panalangin ang tanan nilang mga paghago, mga paningkamot, tanan ng mga tinubdan sa ilang mga panginabuhi, Ginoo, manegosyo man o trabaho, o ang tanan, Ginoo, nga gipatuluan nila og singot imo gayong panalanginan. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Ang pulong sa Ginoo makita sa libro sa Santiago, kapitulo 1, bersikulo 2, ngadto na sa 4. Santiago, kapitulo 1, bersikulo 2, ngadto na sa 4, ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Sige, diri na lang. Wala. Mga igsuon ko, isipa nga tumang kalipay sa dihang makasugat kamo og nagkanalaing mga pagsulay. Kay nasayod man kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamalahutayon o kinahanglan nga ang pagkamalahutayon maghingpit sa iyang buhat aron kamo mahingpit ug masangkap nga walay makulang. Ang Dios magapanalangin sa pulong, magaampo ta. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong nga akong nabasa. Panalangin kini Ginoo na masabtan sa matag usa kanamo, Ginoo. Tuguting ang kining imong pulong magapuyo sa among kasing-kasing ug sa among kinabuhi, Ginoo. Yatag usab gani kanako ang langit no nakaalam aron makahimo ako sa pagsaysay nining imong pulong. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Agoy, sugod na pod. Nobody enjoy trials. Wala gyoy ganahan ug malipay nga adunay mga nasinating mga pagsulay. Walay magmalipayon sa mga pagsulay. Every time we experience trials, we naturally pray for comfort, health, and success.
Pero kasagaran buhaton sa Ginoo, gamiton niya ang mga pagsulay as His classroom to develop mature believers. So ang mga pagsulay, dili o wala kini gitugot sa Ginoo aron maluya ka, aron mubiya ka sa iyaha, o aron mangluod ka sa iyaha, o aron mupahulay ka sa pag-alagad kaniya. Apan kini na mga pagsulay gitugot sa Ginoo nga imong masinati aron ma-develop ang imuhang pagka magtotoo diha sa pagkahingkod. Faith that has never been tested cannot be trusted. Sa daw, ang pagtuo nga dili masulayan, dili gayod masaligan. Daghan na mga Kristohanon maingon sila nga ligon ang ilang pagtuo kay dasig sila. Kay kanang walay mga pagsulay sila nga nasinati, dili na mao. Ang ligon na Kristohanon kadtong nasulayan na ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. Dili buot pasabot nga hayahay ka, nga walay problema sa imong pag-alagad sa Ginoo, walay mga unos nga imong nasinati kay ligon na ka. Hulata ang panahon nga sulayon ka aron masuta kung ligon bagyod ka. Tungod kay ang pagtuo nga wala masulayi, dili siya masaligan. Throughout Scripture, God's greatest servants experience season of suffering. Kung imong tun-an, kung atong tun-an ang Biblia, ug tun-an ang mga kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo, sa mga nangalagad sa Ginoo, sila kini labi na gyud kining mga ginatawag nato na mga greatest servants sa Ginoo. Sila nakasinati og suffering diha sa ilang mga kinabuhi. Gikan sa Genesis to the disciples of Jesus Christ, nakasinati ni sila og mga pagsulay, gisulay ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. Kung unsa bagyod kalig-on ang ilahang pagtuo diha sa Ginoo. Because God accomplished His greatest work pinaagi sa imong mga nasinati na mga pagsulay. A silversmith, kining tighimo og silver, siya nag-explain nganong ang silver kinahanglan i-purify. Tungod kay, nung pa niya, ang silver kuno, ibutang niya kini sa init nga kalayo. Hangtod nga mawala, matanggal ang tanan na mga hugaw ni ini. Sa diha nga gipangutana siya kun unsaon niya pagkahibalo nga human na ang proseso sa pagtanggal sa mga hugaw sa mao nga silver nga iyang gibutang sa kalayo, miingon siya kung makita na nako ang reflection ni ini. Meaning makapanamin na siya sa mao nga silver. Kay makita na niya iyang dagway tungod sa katinaw, tungod sa paggawas sa kasulid o ka-genuine sa mao nga silver. Ingon usab ni ana kita, God sometimes allows us to pass through fiery trials until the image of Christ is seen more clearly in us. Sulayon ta pinaagi sa mga pagsulay hangtod nga kita mudanag o muhayag o musitlak nga diin makita, maklaro si Jesucristo diri sa atong kinabuhi, nga makaingon ang mga tao nga follower gid ka ni Jesus Christ. Kay luyuman sa mga pagsulay, wala man kabubiya kaniya. Luyuman sa mga pagsulay, wala man mausab ang imuhang batasan. Wala mausab ang imuhang kinaiya sa pag-alagad sa Ginoo. Wala man mabag-o ang imuhang lihok o ang imong binuhatan. Kay ang uban man gud pag-abot sa mga pagsulay, imbis nga mo dot-dot sa Ginoo, di na mo simba hinoon. Pag-abot sa mga pagsulay, imbis nga magmainampuon, di na hinoon, muampo sa Ginoo. Ang pinaka-worst, pag-abot sa mga pagsulay, mubalik sa kalibutan. Mugawas ang dili maayo nga binuhatan. No? Mugawas ang dili maayo nga kinaiya. Pag-abot sa mga pagsulay. Pero ang gusto makita sa Ginoo sa tua, aron mapamatud-an nga kita, ang atong pagtuo is genuine, kinahanglan musidlak si Kristo diri sa atoang kinabuhi. Nga makita si Jesus Christ diri sa atoang kinabuhi. Now, ang atong mensahe, ninintakla sa kabuntagon, mag-aiskot kita, nining ginatawag, standing strong when faith is tested. Barog nga lig-on sa diha nga sulayon ang imong pagtuo. First, trials
are a normal part of the Christian life. Unsa daw ang pagsulay? Ang pagsulay, normal lang sa Kristohanong kinabuhi. Many Christians mistakenly believe that difficulties indicate only on God's pleasure. However, adunay daghan na mga pulong sa Ginoo nga magsulti may tungod sa mga pagsulay nga masinati sa mga faithful na mga Kristohanon. Abi manggod nato na pagsulayon ka sa Ginoo is unfaithful ka sa iyaha. Which is, sama sa kay Jonah, nga disobedient siya sa Ginoo, hinungdan nga nakasinati siya mga pagsulay. Pero dili lang na inana. There are lots of God's servants diya sa Bible nga gisulay sila bisan faithful sila sa Ginoo. Just like Job. Job suffered despite being righteous. Si Job walay makita nga ikasaway diha kaniya. Even ang Ginoo mismo miingon kang Satanas nga nakaila ba ka kay Job, usa siya ka matarong nga tao. Bisan ang Ginoo gi-confirm niya ngadto kay Satanas nga si Job usa ka matarong nga tao. Wala siya makasala batok sa Ginoo. Pero nakasinati siya og mga pagsulay. Pinaagi sa pagkuha sa tanan nga anaa kaniya, including his family, his children. Mga kabtangan, ang iyang pagkadato, imagine nimo ang usa ka bantugan nga adunahan sa sidlakang bahin niadtong panahona diha sa Israel, nakasinati og kapitos sa kinabuhi. Kay gikuha kaniya ang tanan niyang pagkadato. Ha? Wala pa gid makontento ang Ginoo ana. Human nga gikuha sa iya ang tanan nga anak kaniya ang iyang pagkadato, ang iyang mga anak niya, gibiyaan siya siyang asawa. Nagkita na pud ang Ginoo og si Satanas. Unya iya na pong giingnan si Satanas nga kaila ba ka sa kong alagad? Usa siya ka mga kamatarong nga tao, sulayo siya. Ang gihimo ni Satanas, gitpadalaan na pud siya og balatian. Unsa nga sakit? Kabahong. Nga nalakop ang iyang lawas sa kabahong gikan sa lapalapa ngadto sa alimpo siyang ulo. Nagkuha na lang siya og bagol aron iyahang ikatol diya sa iyang kabahong sa tibuok niyang lawas nga mi tapot. Pero nibiya ba siya sa Ginoo? Kung imong tun-an ang life ni Job, kung siya ka-faithful diya sa Ginoo, luyo sa mga pagsulay, makahilak ka. Kay grabe gyud ang pagtuo ni Job diya sa Ginoo. Joseph, kailan mo Joseph? Joseph the dreamer. Joseph suffered despite being obedient diha sa Ginoo. Ano man? Si Joseph nag-antos siya. Sa diha nga nagdamgo siya, nga muyukbo ang iyang mga igsoon ngadto kaniya, ug muyukbo even ang iyang amahan ug inahan. Unsay nahitabo sa iya? Ha? Gisulayan sa patay sa iyang mga igsoon, gihulog dito sa balon nga walay tubig kay sa pangabubho. Kay ambisyoso kuno siya nga igsoon. Niabot ang Ismailanhon, ang mga Ismailite, miabot kay kining mga Ismailite together sa mga Midianhon, milangyaw sila ngadto sa nasod sa Ehipto kay kining nga grupo, mga kuan man ni sila, mga negosyante. So ilang gibaligya ang ilang igsoon nga si Joseph ngadto kanila aron mahimong ulipon. Unya gibaligya sa mga Ismailite si Joseph ngadto kay Potiphar. Ang usa ka opisyal diha sa nasod sa Ehipto. Og gihimo siyang ulipon diha sa balay. Og tuod man tungod kay maayong tao si Joseph. Gisaligan siya sa panimalay ni Potiphar og giingnan siya nga ikaw tagaan ti kag katungod nga magbuot dinhiya sa balay. Ayaw lang og apila ang akong asawa. Pero tungod kay nakagusto ang asawa ngadto kaniya, gisulayan siya og tintal pero tungod kay wala man siya na tintal, gipasanghinlan siya og usa ka sala nga wa niya buhata og gipriso siya. Sulod sa 2 ka tuig didto siya sa prisuhan. Can you imagine? Nag-obey siya sa Ginoo. But despite sa iyahang pag-obey sa Ginoo, nag-antos si Joseph. Napriso siya tungod kay wala lang siya muhimo sa temptation, sa pagpanintal kaniya sa asawa ni Potiphar. And even Paul suffered despite faithfully serving Christ. Human si Paul, nga kaniadto si Saulo, nadakpan sa Ginoo, samtang nagalakaw siya, padulong ato sa Damascus. Gidala siya sa usa ka balay, human siya mabuta, kitambalan siyang Ananias, ug unya nagwali diya sa kadalanan. And even, siya ang nagtukod, nahimo siyang tent maker, o gitukod niya ang mga iglesia, diya sa unang iglesia. Siya gani ang nagsulat sa libro sa epistles.
from the book of Romans to the book of Philemon, siya ang nagsulat ana. Nitabok siya ngadto sa Asia Minor. Aron lamang sa pagpangwali sa pulong sa Ginoo. But still, despite sa iyang pagkamatinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo, giputlan siya siyang ulo. And many times gibilanggo siya because of his faithfulness sa Ginoo. Can you imagine? Kini mga tao nag-anto sila tungod silang pag-alagad sa Ginoo. That is why trials do not mean God has abandoned us. Ang mga pagsulay dilibot pasabot, kini gitugot sa Ginoo kay gibiyaan ka sa Ginoo. Gibiyaan ta sa Ginoo. Apan sagad kini nga ebidensya nga ang Ginoo aktibo nga nagtrabaho diha sa imong kinabuhi. Kay kun walay mga pagsulay, pasabot ana silent ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nga despite sa imong pagkatingali, pagkabadlungon, despite singali sa imong pagka-faithfulness diha sa Ginoo, either duha, badlungon or faithfulness, faithful ka diha sa Ginoo. Unya, walay mga pagsulay, silent ang Ginoo, basin wala ka trabaho ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Pero kung nay mga pagsulay, hunahunaan na lang nga ang Ginoo aktibo nga nagtrabaho diha sa imong kinabuhi. Timan ini, students are tested not because the teacher hates them, but because the teacher wants them to advance to the next level. Kung lisod-lisuron ang estudyante sa ilang maestra, dili tungod kay gikasilagan sila sa ilang maestra. Apan gilisod-lisod sila kay gusto sa magtutudlo nga maka-advance sila dito sa sunod na level sa ilang pagtungha. Na? Kung naa diri gabalik-balik og grade 1, ayaw kasuko sa imong teacher kay basin og wa pud ka nagtinarong sa pag-eskwela, manang gibalik ka. God's test prepare us for greater spiritual growth. Kay kon dili kasulayan, dili makita ang imong pagtubo. Tanawa si Jonah. Kung wala sulayi si Jonah, naabot to siya dito sa Tarsis. Pero kay gisulayan man siya, gibalik siya sa isda dito sa Nineveh. And then nahuman ang gipatrabaho sa Ginoo sa iya. Ikaduha, trials develop spiritual character. Unsa ang mga pagsulay? Mo-develop sa ato ang spiritual character. God is more concerned about our character than our comfort. Mas concern ang Ginoo sa imuhang karakter, sa imong kinaiya, kaysa imuhang comfort nimo. Kining karakter nato gusto man gid nga usabon sa Ginoo. And usa sa pamaagi sa Ginoo para mausab atong karakter, tagaan kag pagsulay sa Ginoo. Basin hambugero ra kay ka. Mo nang i-down ka sa Ginoo para makamatngon ka nga taas ra kay kag lantaw sa imong kinabuhi o sa imong kaugalingon. Ingon ang pulong sa Ginoo, kung unsa kataas ang imong lupad, inaana pud kalalom ang imong hagbungan. Sulayon ang imuhang sulayon ka aron i-develop ang imong espirituhanong karakter. Para makabalo ka, mutap nga diin nga mutungkad lang gyapon ang imong lapalapa diha sa yuta. Kay base nagunahuna ka nga taas na kaayo ka. Base nagunahuna ka nga maalamon kayo ka nga di nakamaminaw og mga tambag kadto sa uban. Parehaon ka ni Nebukadnezar. Si Nebukadnezar ang usa ka tawo nga nagtuo nga hilabihan ka maalamon gidawon siya sa Ginoo. And even niinom siya sa mga yamog diha sa sagbot. Tungod kay gikuhaan siya sa kahibalo sa Ginoo. Kay natuo siya nga hilabihan niya ka powerful ug hilabihan ka maamon. Mao nay isa sa buhaton sa Ginoo. Trials produce patience. Basin mapahitason kay ka, basin wala kay pailob. Basin dili ka mapailubon. Manang sulayon ka sa Ginoo para kabalo ka magpailob. Humility, basin dili ka mapaupsanon. Mapailobon, mapaupsanon. Kanang mapailobon, kanang kumagiskutag time, muna siya. Di ka kapaabot, di ka kapailob. Humility, di ka kabalo magpaubos. Kadungog lang ka og istorya gamay, mo tingkag dayon imong dunggan. Muinit dayon imong dunggan og imuhang kuan. Tilaok siguro. Kay mangita og gubot. Dependence upon God. Basin wala nakagasalig sa Ginoo. Basin nagsalig ka na lang sa imuhang kaugalingon. Nagsalig ka nga nakay kwarta, nagsalig ka nga edukado ka, nagsalig ka nga aduna na kay trabaho nga nindot, wa nakagaampon sa Ginoo, wa ka nagasimba sa Ginoo, wa ka nagaalagad sa Ginoo kay nagsalig ka naa na sa imo ang tanan. Hayag kumpiyansa kay sulayon ka sa Ginoo para mahinumdum ka sa iya. Mahinumdum kang muampo sa iya. Mahinumdum ka nga
ang Ginoo day tag-iya sa tanan nga anaa nimo karon. Mahinumdum ka nga ang Ginoo day naghatag sa imo og nindot na trabaho. Spiritual maturity. Basin gisulay ka sa Ginoo para mulig-on ka. Muhingkod ang imong espirituhanon nga bahin. Kay dili ka makaingon nga lig-on kaayo ko. Grabe ko kalig-on sa ako ang relasyon diya sa Ginoo kung hayahay ka. Mahibaluan kung lig-on ba jud ka kung moabot kanimo ang pagsulay. Kay kung moabot gani kanimo ang mga pagsulay, unya mobiya ka sa Ginoo, pasabot ana huyang gid ay ang imong pagtuo sa Ginoo. Kung maabot gani ang mga pagsulay ug di ka na mga lagad sa Ginoo, huyang ang imong pagtuo. Wala to nakagamot. Wala to siya nakagamot. Kay kung nakagamot to dito basta-basta malukat nga klase nga pagtuo diya sa Ginoo. Many lessons can only be learned through hardships. No? Adunay daghan na mga lessons pagtulon-an nga atong makatunan diha lamang sa kalisod nga atong masinati. Ano man? Kay kung di ka makasinati og kalisod, di man, for example, daghang ka kwarta, wala ka kasinati og kalisod. Pero kung wala kay kwarta, kung makakwarta ka, makakaton ka unsaon pagtipid. Kay lisod man, mangita og kwarta. Kung daghang ka kwarta, o niya, tungod kay nagsalig ka nga daghang ka kwarta, gasto diha, Shopee diri, Lazada, napagyoy carousel, napagyoy sa pagyon. Ha? Napagyoy kining Facebook market. Tanan na lang, napay order silingan. Mga online sellers, tanan na lang, kay daghang kwarta, siguro. Pero kung wala kay kwarta, ug lisod ang imong kinabuhi, nga important, may balaan nimo unsa ka importante ang kwarta. Ano man? Kabalo na ka magtipid. Imbis na mo order ka og way hinungdan, di na lang kay pangpalit og bugas kay wa nay sunod na kwarta. Lisod mangita og kwarta. Imagine nimo, basta daghan og kwarta, bisag naa kay sapatos, order pa gyud sapatos. Ano man? Na may kwarta ka palit sapatos. Siguro yung balay siguro gabaha og sapatos siguro ang uban ninyo. Isa ra man unta, duha ra man untang lapa-lapa. Mga sanina. Sige, order sanina. Among sanina sa balay kay tipunog na. Ha? Si Carla, sige mag-order og sanina. Uban wa na suot. Napagay panghatag. Sabagay, panghatag manginutong uban adto, panghatag sa pastor's appreciation, pantawad naghatag sanina sa balay. No? Pero kung daghang ka kwarta, hindi balik kaya no, masig order. Order pagkaon, sanina na po, gadgets po. No? Sa unsa lang makitaan sa Facebook, nagsigang mata, uy, ba't nindot? Add to cart dayon, and then check out. Ha? Pero kung lisod ang panginabuhi, makakatuon ka unsaon sa pagtipid. Instead pang palit unta nimo og sandal, mingon na lang ka pangbugas ni, pang-alawan sa mga bata. Ha? Ngano daghan tang makatunan sa mga pagsulay nga atong masinati sa kinabuhi. Makakatuon ka unsaon sa pag-ampo, saon pagtawag sa Ginoo. Kasi diha nga way pagsulay, di makakabalo mo ampo sa Ginoo. Pero kung maabot kanimo ang pagsulay, makakatuon ka sa pag-pray sa Ginoo. Makakatuon ka sa pag-worship sa Ginoo. Ha? Kaya kung walay mga pagsulay, sige ra man kag scroll anang Shopee. Ha? Kay mangita og orderonon. A tree growing in a greenhouse may look healthy, but without strong winds, it develop weak roots. Kanang usa ka kahoy nga dili maigo og hangin, tan-aw nimo murag strong kayo siya. Pero actually, kana nga kahoy huyang. Ano man? Wa man siya maanad sa unos nga moigo sa iyahan. So lutaw ang iyahang gamot niya, o kay lutaw man ang iyang gamot niya, kung moabot man ang unos, may posibilidad na malukat siya. Unlike atong mga anad sa unos, ang kahoy, ang iyang gamot, mas mutidlom pa siya ngadto sa pinakalalom kay kabalo siya nga ginatayog siya sa hangin. Ngunang atong fight diya sa Ginoo, di ta makaingon nga lig-on ta kung walay mga pagsulay. Dito ra ka makaingon nga lig-on ka kung human ka makalampos o makabarog nga lig-on sa mga pagsulay. Trees exposed to storms develop deeper roots and greater strength. Ingon usab ni ana kita na mga Kristohanon. Trials deepen our spiritual roots. Lalom ang ato ang gamot sa pagtuo kung kita pagasubayon.
katapusan. Trials draw us closer to God. Mo na akong gingon ganina. Kung tinuod ka nga Kristohanon o kung maabot kanimo ang mga pagsulay, mas muduol ka sa Ginoo, mas mudot-dot ka sa Ginoo. Dili kay mukang hinuon ka sa pag-alagad and eventually mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Ang mga pagsulay gitugot sa Ginoo para mas mudikit pagid ka sa Ginoo. During difficult seasons, believers sa God yun himuon niya mag-ampo pagyud more and sincerely seek God more earnestly. Inaana ang mahitabo sa tinuod na Kristohanon. Mao na ang sakto nga response sa tinuod na Kristohanon. Na kung moabot kaniya ang mga pagsulay, mas mainampuon pagid sa Ginoo nga kinasingkasing gayod. Mao nay impact sa pagsulay nga iyang nasinati. Pero kung ang usa ka Kristohanon ug di na siya moampo paghuman sa sulay, ug di na siya musimba, di na siya mga lagad sa Ginoo, kana nga klase nga pagtuo fake. Murag ka ng fake nga na-order nimo sa Shopee. Yeah. That pain has a way of driving us to our knees. Unsa daw? Ang sakit nga atong gibati, mo'y muhatod ka nato sa pagluhod diha sa Ginoo, pagluhod diha sa mga pag-ampo. The disciples ni Jesus Christ, sagad nila makalimtan si Jesus Christ sa diha nga kalmado ang tubig. But during storms, they cried out to Him immediately. Kung imong pamalandungan nga magkuyog ang mga disciples o si Jesus Christ sa matag lawig nila, di man sila kaayo siguro na manginahanglan kay Jesus Christ, magpatabang kay Jesus Christ. Why? Kuha man sila na sinati. Pero sa diha nga nakasinati sila storm, unos ug bagyo, dagkon na mga balod, mihilak sila, bityabaw sila ug nagsangpit sila sa Ginoo. Gipukaw nila si Jesus Christ nga natulog. Ug ingnan niya, luwas sa kami kay kun dili mga matay kitang tanan. Sa ingon ni Jesus Christ, may mata siya bibangon o gibadlong niya tubig. Unya, may hunong ang balod, may hunong ang hangin. Umingon siya, pag-adyutay sa inyong pagtuo. Muna ang mga pagsulay, usa ka pa maagi sa Ginoo, aron makakaton kita sa pagduol kaniya. God uses storms to remind us of our need for Him. Muna akong gingon, na kung hayahay ka, basin malimot ka sa iya. Kaya kung wala kay problema, basin na malimot ka sa iya. Mano sometimes, kinahanglan ta nga sulayon sa Ginoo. Maong ayaw na ikasakit, ayaw ikasubo, ayaw ikaguon. Pasalamati ang Ginoo. Why? Because He's actively working diya sa imuhang kinabuhi. Gihangin ako ang tanan sa pagtindog. The trials you are facing today may be the very tool God is using to strengthen your faith for tomorrow. Igsuon, kanang imong mga pagsulay, tingali nga nasinati karon. Basin maunay, pinaka-hinagiban na gigamit sa Ginoo o gamiton sa Ginoo para lig-unon pagyud sa Ginoo ang imong pagtuo para sa umaabot na mga adlaw. Kaya at least kung maabot man ang mga pagsulay diha sa imong kinabuhi sa umaabot na mga adlaw, nga labaw pa sa imong nasinati karon, maantigo kanang mubarog o maantigo kanang muatubang uban sa pagluhod diha sa Ginoo sa pagpakitabang pinaagi sa mga pag-ampo. Mag-aampo ta, amahan namo nga langit nun, dalaygon ka Ginoo ning taknaa karon sa kabuntagon. Salamat Ginoo sa imuhang pulong nga diin naga-remind ka namo sa pag-atubang ug pagbarog nga lig-on sa diha nga moabot ka namo ang mga pagsulay Ginoo. Ako ang mga prayer ining imong mga katawahan na sila Ginoo makakat-on sa pagluhod kanimo sa diha nga makasinati sila og mga unos sa kinabuhi ingon nga pagsulay diha silang pagtuo o pagsalig kay nakanimo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen.